Nagkagubot ang mga manindahay sa Carbon Public Market habig sa City Warwick Barracks, Barangay Ermita, human manukol sa demolition team kaganina. Leslie Caminado Vistil, Sugid Limi. Ingon ini ang senaryo sa wa paghimo ang pagdemolish sa 24 ka mga tindahan sud sa Carbon Market sa habig sa Warwick Barracks. Buot sa mga manindahay nga pugnan ang maong plano kay ilang gipangita ang demolish order gikan sa korte ug dili gikan sa mayor. Apan dihang gisugda na unta ang pagdemolish, wa makauyon ang mga manindahay sa gihimo sa demolition team ug sa kapulisan nga giyong mitabang sa pagbabag aron way kagubot nga mahitabo. Ang pagtanong nga paggubat sa mga stall dinhi sa Carbon mo'y nakahatag og kagubot sa mga tao ilabi na sa mga manindahay tungod kay matud pa walay klaro nga pagpahibaw gikan sa City Hall nga sila ibalhin di ay sa nga bahin dinhi sa lugar. Usa sa mga gidakop ni reklamo sa gihimo kaniya. Lakip nga may legar nga siya gituok sa usa sa mga sakop sa SWAT kining tindera. May dirispisi. Karon kanang laki kanang SWAT kana gisanay kay ngan ana gituok ko gayo kay dili gyud mi mapaputol sa PC. Iya giarsa ko dayon. Wa ko kabantay ba nga gikuan giarsa ko sa kuan. Apan di ilang kay ang dinakpan ang nireklamo kay hasta kining sakop sa SWAT nitugan nga gikawra siya. Promotion lang diri ba? Promotion, o kubantay nga natamad na. O kubantay po, sige kuan, sige naigo. Ayo, nang kasama niyo pag-identify na ron nga kaning kuan naman. Wala man kuya identify. Wala kuya identify. Dili, na may wong nil man. Kaning nga katong namin na may wong nil. Wa sa malikay sa duha ka habig nga magtinubagay. Buot sa abogado sa mga manindahay nga ipahunong ang pagdemolish. Apan gipasabot sa pangu sa probe nga bugtong ang mayor lang ang makamando kaniya ug ang korte. Dili gyud na tinuod nga wala tay gihimo nga kuan. Daghan conflict meeting sa paghimo. Aside from the barangay sad nga ni meeting, aside sa ako asad nga mag-meeting, lahi pa sa tong sa mayor nga meeting. Panawagan karon sa mga manindahay nga sila mahatagan og relocation site. Akong ipangayo sa mayor. Nga unta, kaning kamot may niya motal kay parang mahimo siya dakong tao. Sa ginagmay ang among pangita. Pagkatampo gyapon mi si ang sweldo, ha? Wa mi makasa sa gobyerno. Og naay pamaagi sa gobyerno muhatag mi. Nung ingon ini mami. Tungod lang ato nga sunog, ang tagwa masunog iapil. Kay kuno na sa pang gobyerno, mayor sila, gamahanan sila. Pero amo ba hatagan tag due process? Dili kay yun ana hirasaraso ng tao. Dili kita ni iro na pati-patira na lang. Naasan mi among gim kuan nga among sigat among kagalingon kami do na may espiritu nga mangita mi justisya nga kami tagaan sa legal process. Leslie Caminado Vistil, News 5. Mga empleyado sa Barangay Apa, Siyudad sa Sugbo, gisurpresa og drug test sa mga sakop sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention kung kusap. Atong balikan si Leslie Caminado Vistil. Wa na makalihay ang mga empleyado sa Barangay Apas tungod sa kalit nga drug testing ang gipahigayon paghuman silang flag ceremony kaganiha. Wa nay bisan usa sa mga empleyado ang nakagawas. Gihulagway ni Dr. Alice Utlang, ang pangu sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention nga way mibalibad sa ilang gihimong test ug tanang mikooperar. Gihong dunay nagpositibo. So far sa mga empleyado, okay, welcome na nila kay para naman sa naskayuhan. Nga usa pa bati kayo nga empleyado ta sa gobyerno, kita mo gitan-aw sa ato ang mga residente unya pagkahuman within di ay nagamit. Gipasalig ni Utlang ngadto sa mga nagpositibo nga tabangan sila nga di na makabalik sa maong bisyo. Gawas ni ana, tabangan sab sila nga makabalik silang trabaho apan ipaubos una sila sa rehabilitasyon. Tagaan siya, tabangan sila nato sa city government, sa barangay ug sa COSAP, through COSAP unya naay mutabang nila og monitor. Ang gitawag namo ana outpatient rehabilitation, no? Naa sila himuon nga murag kuan ba parulado nga moadto sila ana naaman tay doktor nga train sa nga mo evaluate kung unsa pwede ra ba siya outpatient or i-rehab yun siya nga kuan.
Ang Barangay Apas, usa lang sa 4 ka barangay nga ana sa listahan sa COSAP nga ipaubos sa surprise drug test. Leslie Caminado Vistil, News 5. Usa ka mahan nga gibiyaan siyang asawa, mipusil sa iyang 5 anyos nga anak, dayong kutlo sa iyang kaugalingod nga kinabuhi. Andrea Patenia, Sugidlimi. Masulti man po na siya kanang mga na siguro na siya niya. Drogas maoy gituhuan nga hinungdan kun nganong nawadaan sa maayong pang-isip ang 37 anyos nga amahang si Fritz Villamor. Matud sa asawa ni ini, kanunay silang mag-away tungod sa bisyo sa iyang bana nga paggamit og ginili nga drogas ug sa mga pamasangi nga aduna siya'y lain. Kanan siya, nag-drugs dito na siya. Yaman na, pimaminti na mong lalisan, kaya nag-drugs na siya, kadalihok niya, magpilo siya na ako, kay nalagi ko'y laki, ana baya kung ano, nga na ko'y laki, mga sa mong balay, na ako siyang pasabto na bay, wala, intang ko nagbinuang nimo, batang ko nagbinuang, ayot na ako siya gingunana, ako siyang nanaon. Mato ni Cheryl, wa na siya makaagwanta dihang gitiunan siya sa armas ni Fritz. Mibiya siya ni atong Pebrero 11 ug gida ang 4 ka anak sa Pasil, Cebu City. Iyang gibilin sa San Vicente Liduan si Francis kinsa didto nagdako sa iyaan sa iyang bana. Nanawag ka rin tiriga po nila nga kanang nintik na ati tubaga emergency niya ing buton tubag ko niya tumukatong carbon kahapon nakapulga ko mga anak dagmay pagkato na ko niya na nga kana si ako kunong anak si ati si James nagkadugo niya na ning anak buto ning anak pada sa hospital ana unsa man ana sa titi nila nagkuha nagpusil ana ba. Si Richard igsuon ni Cheryl nga ipunog puyo sa managtiayon miingon nga gipalaya siya ni Fritz niadtong Biyernes ug nangita kini sa iyang mga anak. Matud niya, gikuha ni ini ang anak na si Francis sa basketbolan kagahapon ug gihaylo og duwaan aron muuli sa ilang panimay. Gipaubos sa paraffin test ang lawas ni Fritz ug gipa-ballistic exam ang homemade 9mm nga armas ni ining na-recover sa crime scene. Ang firearm na recover doon sa kamot, kilid sa lawas doon sa kamot, walang kamot ani ni Fritz Villamor. Mato ni Richard, saksi siya sa pagpaniun ni Fritz sa iyang maguwa nga si Cheryl ug pagpasalba sa armas niadtong milabayng buwan. Apan way gibuhat ilang mga opisyales sa barangay dihang ilang gisumbong. Wa na sab siya misumbong sa pulis kay nahadlok siya sa iyang bayaw. Wa ang tunay nila sa kwan kay nahadlok mas sila kay doon ako ni armas ba. Hadlok sila? Ang taga barangay. Nawakos sila may mo kay armat na may armas idadagod. Nya karon kay ni mo man taga barangay na i-report dito sa police sa Liloan. Ikaw sa Ako ya diyan dili ko kabuot ta kung kan. Kamo lang taga barangay ko sayo lang. Yes, unta para at least daghan man pwedeng buhaton primero barangay protection order kung ingon ana para mapadistansya na ning bana para di kaduol sa iyang asawa o sa iyang pamilya para di mahitabo ning pag-away sa magtiayon labi na moabot sa punto nga pagpamusil na sa amahan sa iyang anak. And then other thing kung i-report diri sa MOA siyempre mo responde ni kung maadtoan namo nga naapay armas atong dakpon jud ug atong file kaso. Andrea Patenia, News 5. Babaeng nagpakaron ingong customer bidagit sa kapin 20,000 pesos nga halin sa usa ka comedy resto bar. Samtang traffic enforcer mireklamong suway nga gilabnihan sa lalaking hubog kinsa nagpailang security guard. Julie Tainar, Sugidlimi. Gibiktima sa babaeng sakop sa Salisigang kining comedy resto bar sa Maidan Escario Corner, Juana, Osmeña. Gigong dunay kaubang lalaki ang mga babae sa pagsud sa mga bar aron kunuhay dunay ipangutana sa sud. Atol nga giandam sa officer in charge sa mga bar nga si David Johnson ang kapin 20,000 pesos nga halin nga iyang gisud sa plastic aron i-remit sa tag-iya. Nakaygayon og kuha ang babaeng kawatan diyang gitubag ni Johnson ang telepono. Di katinga sa mga staff kung nganong kalma kayong nangawat ang mga babae bisan og nagatubang kini sa CCTV camera. Nahanaw sab kuno ang video clip atol sa mga hitabo, mao nga nagduda ang kapulisan nga duna nay gadget karon ang mga kawatan nga makapahunong sa recording sa CCTV camera. Naglingkod si Sir Dedre niya, kita na yung kwarta while the phone is ringing and the girls were sitting and kuha niya kwarta then lakaw din sila. So tirahan ko rin nag-laser ang closer TV, mo report ko rin yan.
Midangop sa Carbon Police Station ang traffic enforcer nga si Ramil Bermejo, human kay kuno diriyot kuhaa iyang singsing sa lalaking hubog nga nagpailang security guard sa usa ka mall sa Maydan, Plaridel. Matod sa reklamante nga padung siya musakay sa iyang motorsiklo, dihang kalit nga gihunita ni Arden Emphasis ang iyang kamot. Gitanggong sa Carbon Police Station si Emphasis nga gikatakdang basakaan og kasong paghubog-hubog ug attempted robbery. Hindi, gabli ko sa kuwan, yung motor, yung box. Naam na siya suluyo. Niyagi sila. Pag barog na ko, di alam mo siya nga, alam mo siya sa kong kamot. Motor na liksi ko. Saan ni dong? Yung siya nga. Kuwan, ganang. Kita rin ako, kita rin ko niya ba? Lakaw siya, matunawa kong mobil nga ngayon tabang. Julie Taynor, News 5.